to'y balik. Mga on. Oh. Isaw. Isaw. Huh? Mga kabisaya, welcome to our first ever video, street food mukbang. So, hope you like our content for today. O, akong ipalailan ninyo ang among mukbang. Mao din yung Pinoy, balot Pinoy. Chicken skin, isaw, isaw, quick, og Siomay. Oh, di kinawala ato ang puso. So, mura magyapon tanig nagpungko-pungko, guys. So, di kinawala tong puso. So, maraming puso sa imong gihiwa. So, before we start, guys, no, mag-pray sa ta. The Father, Son, and Holy Spirit. Our Father, who art in heaven. Amen. So, start na ta, guys, no? Sa ato ang street food mukbang. Start na ta, guys. Gigigutom ng... Ganyan na siya gigutom. Sige. Let's do this in 3, 2, 1. Ano sa'yo unahon? Puso. So, akong giuna kay isaw because mo na akong favorite. Isaw. So, nang una dimidaan, guys, unak may nagkinamot para safe sa mga germs. At napunta sa kwek. So we're back, guys, no, tiwa sa taga. Mga ondita, guys, kay naputol ang video, kay na full storage. Maong na-post ka diyot. So, balik na ta. Don't worry, guys, maybe December na na ko'y new phone. Ikaw na to'y balik. Mga on. Oh. Limita. Ang cook. Chicken skin. Kwek. So guys, manginom dito ko para iwas tukpan. Ugali na gini sa Pinoy, guys, na hindi gid mawala ang Coke. Coke is life.
siomay. Quick with pugo. Doon lang po nagtatapos ang video for a day, guys. So, lisod kayo nga low performance ang phone. So, dili na gid kaya sa akong storage. So, karon lang na ako na-check nga ato dahil siya kutob. Pero bahala! Kaya gyapon Bisaya. So, don't forget to like, comment, and subscribe! Bisaya.